So si Maria pinili ng daan sa Dios og pagatawgon siya og bulahan. Tanang tao sa tibuok kalibutan magasampit ni Maria og bulahan. Matuo mo ana. Tinuod gyud, tuod gyud ngano. Ang Biblia magistorya ni ana, dili man ang kami, dili man ako, ang Biblia man. Aduna kabayo mga pangutana sa atong pagtuong Katoliko. Ayaw kabalaka ka ikaw tubagon sa litra or litra. Welcome sa programang Pagtuki sa Kamatuoran. Hi guys, kumusta? Welcome to my vlog, GMV Collections. And also welcome to my programa na Pagtuki sa Kamatuoran. Atong topic karon guys ang kabahin sa mga post sa Facebook page nga ilang mga pangutana o mga atake sa gikan sa lain nga mga pundok. O karon ato ang ihimuong topic ang gipost ni Sita Wanka. Ang iyahang pangalan sa Facebook si Sita Wanka o si Sister Sita Wanka. Ingon siya, guys, ingon siya. Abi Maria kuno, panalipdan mo kami sa mga panulay. Wala na yun, na Diyosa na si Maria sa RC. Nagpasabot ka na og Roman Catholic. Okay? Mao ka na ang iyahang post sa Facebook. O ato ka na siyang hatagan o pagtuki sa kamatuoran. Kinsa man di ay si Maria. Okay? So ato ang pamati mga igsoon, ato kining i-discuss isip tubag sa ilahang mga pag-atake. Tubag lang ato dili siya matawag og pakig-away, pakiglantugi, is tubag lang. Okay, so mao kini guys ang ato ang tubag. Ang ingon ni Sita na Diyosa na kuno si Maria. So alang sa inyong kasayuran guys, dili Diyosa si Maria or dili siya Dios, dili siya Ginoo, dili pud siya Ginoo. So ang giingon nga Ave Maria, dili sa Abi V na sa V. Ave Maria. Unsa man ang Ave Maria? Ang Ave Maria mao kana ang Spanish term sa maghimaya ka Maria. Okay? So ang word na maghimaya ka Maria nagibungat sa mga tao kanamo kita yung mga Katoliko. Dili kana pulong nga nagikan kanamo o nagikan sa mga kaparian. Pulong kana nga nagikan sa anghel. O pulong kana nga nagikan sa anghel. Asa man mabasa? Mabasa na nato sa Lucas 1:28. Ni unsa man atong basahon. Ang giingon ni sa anghel, Lucas 1:28. Og misulod ang manulunda ngadto kaniya. Og niingon, maghimaya ikaw nga nahatagan sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ikaw sa taliwala sa kababayenan. Okay? So, klaro kaayo. Nan, unsa man di ay kana nga pulong, gikan ba di kana sa tinumo-tumo, ba di kana nga mugna sa katawhan? Dili.
pulong kana nga nagikan sa baba sa mga sa usa ka anghel. Okay? So kana siya dili sa ingon nga gihimo nga Dios si Maria. Gitawag na siya og pagbibigay ng galang or paghatag og respeto. Kita nga mga katawhan ni respeto ta ni Maria isip inahan ni Kristo nga atong Dios. Mismo gani ang anghel ni hatagan ni og respeto. So karon di ay og moingon mo nga sayop ang nabuhat sa katawhan nga niingon nga Ave Maria or maghimaya ka Maria. Kung moingon mo nga sayop, sama ra nga inyong gipakasayop ang Bible. Kay Bible naman agoy ang basihan. Okay? Kuha ninyo. So kana siya, si Maria, ang anghel ana nag-istorya, anghel sa Dios, dili tao, dili ordinaryong tao. Ug gawas pa ni ana, ato kini siyang sabton, may duha ka kahulugan si Maria. Unsa man ang duha ka kahulugan ni Maria? Una, gigiyahan siya sa Espiritu Santo. Ikaduha, si Maria gadala ni Kristo ang Diyos anak. Unya, kung kita mo respeto mo hatag og respeto ni Maria, magpakalaban kita ni Maria, magpatabang kita ni Maria. Dako day ka ng sala o dako day ng sayop? Dili. So, kana siya ang pagpasidungog sa mahal nga ulay, usa kana kapaagi nga gikahimutan kita sa Dios. O gawas pa guys, gawas pa ni ana. Ang paagi sa pagrespeto ni Maria, dako kaayo og kalipay ang Dios ni ana. So meaning, ang pagpasidungog kanato kang Maria, usa kana kapaagi nga nagikahimutan kita sa Dios. Nganuman atong basahon ang Lucas 1:44 ngadto sa 45. Nagaingon ang kasulatan, kay ania karon sa pagkadungog ko sa tingog sa imong pangumusta, ang bata niulpot sa akong tiyan tungod sa kalipay, ug bulahan ang ming tuo kay adunay pagkatuman sa mga butang nga gisulti kaniya gikan sa Ginoo. Kaklaro di ay. So nindot kaayo guys, ang Dios nalipay pagpangumusta ni Santa Elizabeth kadto kang Maria. Nalipay kinsa man tong bataa nga niulpot sa kalipay? Si Jesus naa sa baka ni Maria, niulpot sa kalipay. Pagpangumusta ni Elizabeth, Santa Elizabeth. Okay? So, napagyo sige ingon, bulahan. Okay? Bulahan ang mintuo kay adunay pagkatuman sa mga butang nga gisulti kaniya gikan sa Dios. So, bulahan di ay. Bulahan ang mga Katoliko nga nituo. So, dili ni pagpakigbisog, pagpakig lantugi, kundi tubag kini isip pagdepensa sa atoang tinuod nga pagtulunan. Okay? So, nangumusta lang gani, nalipay ang Dios, niulpot sa kalipay ang bata nga nasa iyang tiyan. Samot na kung mupasidungog kita ni Maria. So, klaro kaayo og kana atong natubag ang maong mga pangutana. Matawag mo to sa pangutana gihapon. Kay iyaha man gipost or pangutana or panghagit og debate, pero
kini ako this is not intended for debate. Kini siya itawag na siya tubag, answer sa mga question o mga atake gikan kanila. Okay guys, so si Maria pinili ng daan sa Dios o pagatawgon siya og bulahan. Okay, so asa na mabasa atong basahon sa mga awit kapitulo 6 bersikulo 9. Atong basahon. Ang akong salampati, ang akong ulay o salamang, siya lamang o sarah gikan sa iyang inahan. Siya mao ang pinili niya niadtong nanganak kaniya. Ang mga anak nga babayi nakakita kaniya ug nagtawag kaniya nga bulahan. Oo, ang mga rina ug ang mga puyo-puyo ug sila na nagday kaniya. Nan, klaro kaayo. So, ang Biblia wala mamakak. Klaro kaayo. So, ang tanang tao sa tibuok kalibutan magasampit ni Maria og bulahan. Matuo mo ana. Tinuod gyud, tuod gyud. Ngano? Ang Biblia magistorya ni ana, dili man ang kami, dili man ako, ang Biblia man. Niunsa man ang Biblia. Tumbasahon ang Lucas 1:48. Niingon ang Biblia. Atong basahon ang Biblia. Tungod kay gitamod niya ang ubos nga kahimtang sa iyang ulipon. Kay tan-awa gikan karon ang tanang mga kaliwatan magangalan kanako nga bulahan. Okay, guys, klarong-klaro. So, kung ikaw wala ka mutawag og bulahan ni Maria, so dili daay ka matawag og tao sa kalibutan. Kay naa man sa Bible giingon man ang tanang tao magatawag kanako og bulahan. So, dili man Dios si Maria, inahan siya sa Dios. Tungod kay inahan siya sa Dios, nagaingon man ang anghel nga ang grasya sa Dios naa kang Maria. O mao katotanan guys ang ato ang tubag gikan sa post sa ato ang usa ka igsuon nga si Sita Juanca. Okay? I am not worthy to be called Catholic if I cannot defend my faith.